Okay, na daw sila policy nga bawal. Unya na isakyanan sa kotubangan. Sila, sir, pawaon ko nga naaman ko diri, wa man ko magkuan. Wala man kumuhawa sa sakyanan. Sir, unsaon pa gingon nimo bawal ni kung naana sa kotubangan? Explain, sir. Tanawang driver siya nananghid sa mo, ipadapli sa nila moto sakyanan diha. Ha? O galaton ha ko ni Sir Dini Daot. O sige sir, wala ta. Ang ingon siya taga diha, sir, taga-admin daw ang tagiani. Kani sir, nananghid. Ug mananghid day ko nimo nga di sa kumuhawa kay nabitaw ko diri, wa bitaw ko kadisturbong. Ngano man ang nasakyanan sa kotubangan ni Ay mo abot diri na. Kana lang. Dili ni mo bil, sir. Ako na matikdan diri. Nahimo mong murag dispatcher kay naamoy gipaatang diri yung sakyanan. Ngayon nang gisabot daan. Video sir ha. O sige lang. Ayaw ko kuha na, sir. Okay sir, o ikuha na nimo ha. Panindigan na video. Kay naamoy gi nakatagana na diri. Pero na ako, sir, muhawa ko og nay mo pulis ko Pero ang sakit sa ko, sir, wa man ko muhawa sa sakyanan. Pero pahawaon ko ninyo kay bawal, pero na sakyanan sa kotubangan. Basta gibadlong nga lang na mo ha. Ha? Oh, i-upload nagtarong imong kuha na. Dili lang nitong sa upload reporter ko, sir. O sige, reporter ka. Mo na i-report na ako mo ngayon na inyong palisiya diri sa bangkiruhan. Report lang gani. Ha? Ha? Una ka reklamo report. Ito na kong himuon. Report ha. Mahawa ko, way problema, pero ako ipaklaro sa inyo nga, nahimo mong parking boy dire. Siglali sir. Kinsa inyong gipaboran. Walay gipili ang bata, balaod. O sige na. Ha? Kinsa man dahil nang mo parking dire nga din ninyo ni paparkingan. Naisakyanan sa kotubangan, naisakyanan sa akong kilid. Nay gusto mo parking. Gusto ko pahawaon.